Yung hapon sa inyo tanan mga kandusanan. Mga kandusanan, mao kini ang update sa mais nga katong time nga gitamnan siya og loy-a. Amo ni siya mga kandusanan Kini siya ang update sa katong mais o katong loy-a nga itanom. Morning kamaisan karon bag-o mga kandusanan. Ani ni siya karon mo ni siya kadumdum tong panahon mga kandusanan tong mga lumad sa sitio apa-apa mga kandusanan nga sila diri ay nag-prepared sila ay nagtanom sa mga loy-a karon siya mga kandusanan mao na pud ni siya ang puli kani siya ang loy-a mao na pud ni mo na siya mga kandusanan. Sa tanan nako namong mga viewers, mga subscribers sa kahandusanan sa Laika Burn, mga kandusanan pasensya. Nadugay nawala na mo among nadugay nga wala mi nag-upload, wala mi nag-update sa mo ang YouTube. Gumikan mga kandusanan sa problema nga giingon nato nga bawat isa sa ato na mga problema pero ang problema mga kandusanan is masolusyonan no dili gid siya ingon mga kandusanan nga dili siya masolusyonan kung dili naagi siya solusyon mo na siya mga kandusanan sa inyong tanan mga viewers no mga subscriber pasensya na ang kandusanan na wala kadali no sa pila ka bulan na pagkawala sa kahandusanan pero mga kahandusanan balik na pud ang kahandusanan natong mga vlogger vlogger magid siya no so mga kahandusanan daghang salamat, thank you for watching. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel mga kandusanan Laika Burn Aninohoy. Thank you so much. Babay mga kandusanan. Update.